Good morning. Good How are morning. You? How are you? I'm fine. Today is Valentine's Day. Unsa may imong ikasulti? Simula nang dumating ka sa aking buhay. Oo, unya. Araw, pa sa akin, araw-araw ang Valentine's Day. Araw-araw ang Pasko. Araw-araw ang lahat. Ah, araw-araw ng pagmamahal. Araw-araw ng pagmamahal. Dili lang February 14 ang imong Valentine's Day. Oo. O, kundi everyday ang Valentine's Day. Oo. Oh, very good, Majo. Thank you. Nya karon mag-unsay atong sudan, maglawoy. Oo. Oo. Bahalag wala, bahalag Valentine's Day, everyday lawoy. Oo, laoy. Manok nga na ikapayas na ikalamungay. Asa man putag manok ani oy, Bisaya? Manok Bisaya. Ah, Wa man sa puy kabukiran. Wa man puy lami ang manok nga in English nga butang nga kalamungay. Ang lami kay ang Bisaya, manok no? man jud nga Bisaya, butang nga kalamungay. Oo. Okay, everyone, happy Valentine's Day today, February 14, 2023. Bye-bye.